5 ka adlaw sa dili pa ang Pasko, hinay-hinay ng mabantayan kining gitawag nga Christmas Exodus o ang pagbiyahe sa mga tao aron makauli sa mga probinsya. Pipila ka mga barko fully booked na. Ang report ni Nico Sereno. Taas ang pila sa mga pasahero nga namalit og mga tickets ang among naabtan kaganiha sa may Pier 1. Apan bisan pa niini, nagkugi gihapon ang uban, makauli lang ning panahon sa Pasko. Karon pa lang, may uban na nga mga shipping companies nga mi-anunsyo nga fully booked na sa ilang biyahe sa musunod nga mga adlaw. Sama nining Fastcraft para sa Maasin City ug Surigao City nga fully booked na ugmang adlaw. Kining lain nga barko, ubay-ubay sab nga mga schedules ang puno na para sa Nasipit, Surigao ug Cagayan de Oro. Si Fletcher usa sa mga nagkugi og linya aron makalukat og ticket paingon sa Nasipit nang hinaot nga dili mahutdan. Gikan pagin mi nga to sa may TransAsia nag-inquire, mao po di lahat 24 na ang last na Tanaw na lang gyud. Pasahero gyud ano no? Daghan gyud. Kung timingan rush man gyud inana. Kay holiday baya. Nana, di na ta ka-expect na daghan gyud tawo ron. Aminado ang uban, mas maayo na lang gyud nga musayo og biyahe aron dili mahasol kun mudagsa na ang mga pasahero. Oh, masayo na lang yun, sir, kay og kanang magpalangan-langan ba, sir, na di yun maka karon kay kuan man sakay man midayon ron. Samtang menos pa ang pag-abot-abot sa mga pasahero sa Cebu South Bus Terminal kaganihang udto. Apan gipangandaman ng daan sa pamunuan sa terminal ang pagdagsa sa mga tao sugod karong gabii. Ilabi na nga mag-school break na sa mga tinunan sa tanang level sa eskwelahan. Gipaabot nga mudagsa sa CSBT ang kapin sa 50,000 ka mga pasahero hangtod na sa Disyembre 24, bispiras sa Pasko. Aron makasaulog og Pasko ngadto sa tagsa-tagsa nila ka mga probinsya, dugang mga lingkurana na ang gipahimutang daan kung ugaling magdasok na gyud ang mga pasahero sa terminal. Napahimutang nasab ang mga tent sa may entrance dapit alang sa posibleng paglinya sa mga pasahero nga musud sa terminal. Ilabi na nga matag karon og unya, masinati ang pag-uwan. Samtang kapina sa 500 na usab ka mga bus ang andam alang sa libuan ka mga pasahero. Gipahinumduman sila sa ka-roadworthy sa mga bus ug nga di gyud mag-overloading. Uban ni Godfrey Relien o Cleofer Lumayag, Nico Sereno. Balitang Bisdak.